Nahimo na nga tropical depression o bagyo ang gibantayang low pressure area gawa sa Philippine Area of Responsibility (CONPAR) alas 2 sa Martes sa kadlawon, Hunyo 10, 2025. Base sa weather forecast sa Pag-asa, nahimutang ang maong bagyo 435 km sa kasadpang bahin sa iba Zambales. Gikonpirmar sa Pag-asa Visayas Weather Specialist Jomar Iclarino nga nagpadayon gihapon ang ilang pagmonitor sa posibleng pagsulod sa tropical depression sa PAR. Yesterday, nag-high chance ta ma-develop kining bagyo, but kaninang alas 2 sa kadlawon na-develop na kini as tropical depression. But kini is akong gisulti ganiha is naa sa gawas ng PR, and re-entry sa atong PR is not yet rolled out. Even though di siya makasulod sa atong PR, makahatag gihapon kining habagat or the southwest monsoon gitawag nato na magpauwan mostly sa western side ng ating bansa. Hinuon, mipasalig ang Pag-asa nga kung mosulod kini sa nasod, wala ra kini direktang epekto sa bisag asang bahin sa Pilipinas. Apan, makapakusog kini sa habagat nga maoy magdala og pag-uwan. Doon na say pasidaan si Iclarino sa publiko sa kahimtang sa panahon sa gitakdang pagbukas sa klase sa Hunyo 16. This month of June, natay expected na usa or duha ka bagyo or tropical cyclone na posibleng mosulod o ma-develop within our Philippine Area of Responsibility. Padayon lang ta mag-monitor o dili ta magkumpiyansa because onset na ng rainy season and natay expected 1 or 2 na bagyo until mahuman ang June. Samtang si Wilson Ramos, ang tigpamaba sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, mibutyag sa mga natala sa ilang buhatan nga mga insidente sa Sugbo nga resulta sa pagbaha o pagdahili sa yuta sa milabayng semana. Naginahitabo na pagbaha, especially ito sa low-lying areas, especially Mandawi, na nakapekta na barangay na na-evacuate na 44 families. Sa pinamungan sa katong slaughterhouse na mabaktin, mababoy nilang ipang-evacuate. Samtang ang Mandawi City Mayor-elect nga si Jonky Uwano, mipadayag sab sa iyang mga plano sa pagsulbad sa baha sa Dakbayan sa iyang paglingkod sa pwesto. Grabe lagi kayo to ang heavy downpour. Okay, if you've noticed, a few weeks back, bisag magsigig uwan, di lang yun nato kagrabe. I'm not sure kung high tide ba sa ito. Wala na magibaha diha. No, compared sa una nagpakuha bitaw tag before and after photos ana, pero kato siya na grabe lang siguro ang volume sa tubig ato. So we will work closely sa atong national government para ma-insync ang atong drainage plan ug sa ilahasad sa DPWH. Pahimangno sa PDRRMO sa publiko nga magmatngon sa posibleng mga pag-uwan o pagbaha, ilabi na sa mga ginikanan o sa ilang mga estudyante, ilabi na nga karong ting-uwan magsugod ang klase. Pahimangno lang sa mga katawan na magbantay lang ta, maminaw lang ta sa pahimangno sa mga barangay officials. Kung na yung forced evacuation mo, tuman lang kita. Sa ako alang gibuhat, tanaw ganin ako nga lain na gid ang panahon maski wala pay advisory ang Pag-asa nga mukuan ay dili ko mo risgo. Kaysa naman irisgo na kog adto didto, mo declare gyapon og way klase, unsa may mahitabo. Mo declare og way klase manglaag ang mga bata. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.